padayon sa pagbubot siyang panalangin ngadto kaninyo. Kanimo labing balaan og mahiumaon ng mga Dios. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin sa kinabuhi ni Marjon ug ni Lucella. Father God, kini nga coin symbolizes Ginoong Dios sa ilahang sa material blessings nga ikaw ang resources, ikaw ang tinuddan sa tanang mga panalangin. Ako mapagngapod, Father God, nga padayon ikaw sa pagbubo sa imong panalangin ngadto sila ang kinabuhi. Panalangin Ginoong Dios nga may lawas, imihatag ngadto kanila. Ikaw Dios among pasidunggan, pasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.